Paghilo na. Hello guys. Mga untag lugaw. Hello guys, ang among kan lugaw. Man mi kuan guys, mga bulad isa ka buok. Tugba pait na. Lugaw-lugaw lang sa meron guys kay hotdan may bugas ba? Lugaw lang sa na unyang utong palit na may bugas. Maning lugaw kay ay isa ka basong bugas nya daghan og tubig. Daghan naman to. Pero og sudan tangan pwede ra butang asin. Unyang uto palit ng bugas. Wala may bugas guys. Lugaw-lugaw lang. Lugaw-lugaw lang sa guys. Wala pa may bugas. Lugaw-lugaw lang sa mi guys. Sarap. Lami ang puglugaw. Lamang Na lugaw. naikuan. May asukal. May asin na asukal. Bulad. Akong apong ka man po bulad. Galit tagkaon niya na kay ito na. Ay, kulapod ko. Paghinaw dito ha. Nikaon kag bulad. Paghinaw dito. Ako ni nga lugaw guys kay. Dira ba kay ni makabusog law ng lugaw? Hawang daw ni sa tiyan. Pero importante lang. Ito dyan ang tiyan. Buwion lang na niyang ito guys. Lugaw na. Ang bulad oh. Bahalag lugaw. Basta busog. Guys. Ngani gini among buhaton guys, basta wala may bugas guys na. Kuan na lang. Isa lang gani kabas pa mong bugas, mong gumika kuan gahapon guys kay. Nag-ulan ba? Ano na lang eh. Yun, basta wala tayo bugas ani. Na isa ka baso. Sagtunga lang sa basong bugas. Daghanon ni mong tubig. Mudag kuan na, mudaghan na. Basta lugaw, daghan na makakaon. Ana lang guys ha, basta way bugas. Kamay na lang kayo, tunga na lang sa baso, lugaw na lang yun. Parisan na bulad, way bulad, asin lang. Asin or asukar, pero mas lamig yun ang asin. Nasa ulalan. Asang ispat? Nasa ulalan, dapit. Pasiga kasi ang mata. Ani badlong mo juga ayo. Sige lang, gudluluan naman ang bata. Lang no? Kapundir. Ay, kagan. Nalimtan mo palong lang? Nalimtan mo palong? Iko, kapalin. Hindi pa niya kabalong palong di ay. Balong-balong mo pasiga. Dali, rang pasiga. Kaya ang gudluluan, lulo eh. Harap. Hurot na kong lugaw guys. Siri dalin. Nakapas ko sa Kuan City na daw ang bana. Masiking ko yan. Tingin ko yun nahubog. Iya daw ang lulo nga siting ko yan, nahubog daw. Hilang lang. Basta importante mo trabaho. Kung man trabaho si lulo. Ako trabaho. Bes di man ito niya gapon, nag-inom. Nangay mo ang hidiri ang balat. Kuya man ko. Huwag wala agyan hilulo ni mo Okay no. Mga na to guys, narot na ang lugaw guys. Busog na kay ko. So,
Kadung na punta mo trabaho anin mo ning kamot para makapalit ko tag bugas. Bye. Please follow my YouTube channel and subscribe sa akong FB page na Tingkayan Vlog. Happy morning! Happy Monday! Bye! Mga katingkayan dyan. Salamat!